and welcome back to my channel. It's me again and again and again, Inday Rogen. O karon guys, nami buhaton nga challenge ang QUIZBEE challenge. Ani ni siya guys. Na ako yung mga question diri. Ay lang nag-imind ang heart diya. Ay wa siya nag-heart rate mo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 So mag-QUIZBEE challenge me water edition. Tara among tubig oh. So Among baso. among baso. Pati gentleman. Ang kuan ani guys, ang kuan. Sa kuan oy. Ang kuan ani guys, mangutanan ko sa ay na ako'y mga questions sa iya ha, nga iyahang ansiran within 10 seconds. Pag dili niya ma-ansira ng question na ang question, moinom siya og Tubig. isa ka baso nga tubig. Isa ra ka baso. Isa ra ka baso. Isa ra ka baso. May tubig. Pero pag maansira niya ang akong question, Iyang tiyan magurot. akong tubig. Pag dili niya pag maansira niya ang mga questions, guys, ako ang moinom og isa ka baso nga Tubig. so Dalugdog. Sinsya na guys kay nag so mauto ang category category. So let's start. Go na! Na! Question number 1. Gandam na kong tubig. Kaya kabala ko, di ko ka-answer. Sige, go. A. Walay A, wala na kuan. Choices. Okay. Unsa nga prutas ang walay liso o buto? Kung kini mahinog, color green. Pag kani maggulang, color brown. Pinya. 9, 8, 7, 6, Madam. 5, 4, Durian! 2, 1. Lube. Ay, inom na diyang tubig. Magdali. Wala ko na dapat ko inom ni mo. Okay. Question number 2. Ako na ko'y punguton. Dili, Ay, ako may nagkuhan. Ay, sige, oy! Hindi lang pagkutang nga sukol. Easy na kayo ni siya. Parang ka-answer ka ni. Unsa? Pila ka color ang rainbow? 6? 7? 7? Inom ng tubig. Doon. Pagod na may kagkubulo. Grabe! Ah! Maglumos pag tubig. Question number 3. Unsay apelyido ni CD? 9, 8, Si Demersian. 7, 6, 5, CD, DVD. Ay, CD. 8, CD tape. 7, 4. Usa, CD. Uy, usa mo CD. Uy, Basta CD. 4. CD ko. Ah, Three. nakalimot ko sa tape man. Ako ra ihap One. CD player. Ay, oh, CD. Matandog lang. Ang halik mo! Oh. Nami-miss ko yo! Kabalo ko makatubag sa dyan eh. Question number 4. Kinsa nga Disney princess ang naay Friends Monster? Bell? Let it go! So, ako ang muinom karon guys. Sige, sa kukupo.
planet ang naay ring? Saturn. Ako na po ang muinom. Akala ko ikaw ay akin. So, mag-spelling ta. Ano? Uy, lain kay kong dito. Question number 6. Pila ka letters ang soft drinks? 10, 9, 8, 7, Uy, paghilang po. Uy, paghilang po sa una. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 10 Rogen. Ay, So, 10 ra ka letters ang soft drinks. Question number 7. 7. Pwede na ka. Pwede na daw siya. pwede na ko. Walay mo ka sa kong gugmad. Ready na siya. Ready na mo higugmay. Minuto Okay. Question number 7. Unsay opposite sa batik kang nung? Guwapa ko. Opposite mo ko na. Kyle! Yeah? Question number 8. Pila ka days ang naa sa September? 12. Days ang naa sa September. 7. 10, 7. 9, 8. September. Ay, Pila ka days ang naa sa September? 7, 1. 6. Uy, abot ni mo. Huwag mo nila daw kalendar. Mo na ni mo. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, Pila ka days mo na. alam mo, man akong ginawa na ako ganina. Ata 7 weeks mo na. Naabi na ako. Ikaw to, Oti. Ikaw, manggod. Ikaw man, nakalang ka. What answer? Question number 9. Question number 9. Kapalo kanin. Unsay title sa kanta nga naay lyrics nga kinukulayan ang isipan pabalik sa nakaraan, wag mo nang balikan. 10, 9, 8, Mabalik Seven. siya na ka. 6, 5, Hindi tayo pwede? Sa? Kuan? Teng! Imahe! Wala mo kukabaluan ng kanta. Sino ka pamino na? Wala, oy. Kani ka pa doon. Ako nga makakain. Question number 10. Sure na ko guys nga ako nag-uminom sa tubig. Kinsa nga Disney princess ang nagkanta sa lyrics nga I wish I could be the perfect daughter. How far I go? Ay! Wala. How far I go? Sa kubiyo. Ay, kanta mo to? O ako nangutan na unsay kay Ton. How far I go? Ay, ikaw na lang kayo. Oy, huta na. Question number 11. Makatagit. Pila ka klase nga hayop ang gibutang ni Moises sa arko? 10. Nay, kung mo lang. 2022. 2022. 22. 7,
Five. 5, 4, 3. Hindi ka kablo ka. Kablo ka, kaya naman yung answer. Inom ko tayo ramong Skis ka po yan, guys. Pila ka klase nga hayop? No, manay ka ma! Dili ba? Ako gibati ang question. Pila ka klase nga hayop ang gibutang ni Moises sa arko or barko? Barko dito. Titanic. Wala. Wala siya gibutang nga hayop or pila ka klase nga hayop nga gibutang sa barko. Kay dili man si Moises ang naghimo sa arko. Si Juan man. Diba? Si Noah's Ark ang naay Ay, barko. oh. Dili si Moises. Ay, oh. Guess niyo, pila ka hours ang duha ka adlaw? 24. Ako na ba minang buhay pa? Sila na. Question number 13. Unsa nga legal holiday ang naa sa bulan nga June? Pwede pa siya, day. 9, New Year. 7, 6, 5, Uy! Kumain pangutan nun! 3, 2, 1. Independence. Kabulong-bugo kahit ta! Apil-apilan pag ito. Dali! Taga, pati ko ako kukuhan ba? Kabalo ka. Next question, kabalo gid siya ani. Pagbigyan. Kiluoy na kayo. Okay. Question number 14. Second to the last. Unsa sa Bisaya ang Wednesday? 9, Kuhan. 8, Lunes, Martes, Merkules. Salig ba kay doon ko malood sa mga Bisaya-Bisaya. Pangutan nun, madara. So, inom ta. Sada ko na akong bilbil, guys. Last question. Kanusa ang O kabalo. kanus ang bulana ang ting tabirak? Kalagalag. Bulan. November 1. November 2. Isa. Ting tabirak ba? Ang ting tabirak. Isa nang sabi na ka ng kalagalag. Isa na. 4. Napamato tag simbahan. Mapuanta. Magpali. Ano ba din na? 4. Wa din any siya nag-apil-apil. 4, 3. 2, 1. April. April ang ting tabirak. So guys, naapuday siya question para sa kuha. Okay, gura. Lang, ay. Ibon. Lang. Ibon. Araw. Giraffe. Aso. Anong mas mataas sa apat? Anong mas mataas sa apat? Ay, sinong mas mataas sa apat? Dili. Sino ang mas mataas sa apat? Sino ang mas mataas? Sa apat. Araw. Dili. Letter T. Mali. Mataas sa apat. AP-80. So guys, maura to ang among vlog karon. I hope nag-enjoy mo.
So, ayaw kalimot, please like, share, and subscribe to my channel, And guys. click the notification bell for more updates and for more kabuang na mo. So, daghang salamat sa pagtanaw, guys. Thank you. Bye-bye. Mwah, mwah, mwah.